Kini nga akong problema, bahay ni sa akong pagkatao. Ako, ug ang akong asawa, para maurag yun na ibaw tao na ni tanan. Kung nga nung na problema ako ani, no? Inaniyon ako pagsugod ang mga paghitabo. Oy, Damian, naaram ang guday ka dinhi, oy. Hastang pinangita na gyud ni kulo mong tawhana ka. Naunsa man ka? Mulakaw mo lang kang di mananghid. Way ayon ang papiyo ay. Uy, naunsa ka, oy. Gamay, kitag hangyo, blibaran pa ta. Eh, ikaw ganim hangyo, huwag yung libat. Uy, hilom dat Damian, oy, naunsa biyain taong ka. Oy, nang luod ka, tungod lang kay nang hangyo ka na ako kahapon. Grabe. Grabe ako di mo mudag pang luod. Tibok adlaw man. Wa man gani ka mamaha, wa man ni udto. Sa man nila sa kaman ni hapon ron. Kambuli kaon dito. Naunsa man taong ka, oy. Ay, pagluod-luod diha, oy. Luod, gabi itang sigang nyo ni mo. Imo na tulgan. Oloy, Damian, uy, ayaw na intaon anang batasana, Damian, uy. Nya gani habutang mura lang tagwa ni mo. Ha? Nilakaw man ka. Huwag kikaon-kaon na Ang! Di na ba ito importante ninyo? Hmm? Natay hangyo, baliwar tanim mo. Pero okay kayo hangyo. Tumana ni ka, ha? Mga manglupa na yun ang mga platong di ka tumanan pagkaugma. Saba, ay. Dili tinuod. Saba, ay. Imo mong gitang pugson. Bisa di pa pwede. Ano di man pwede? Ang naaman ako. Pugson dahil tanim mo. Masulti rin kang nani mo. Pida sa nimo. Huwag ka masulti. Wala na taga mo. Huwag yung ka masulti na ko nga. Maupay pagdunggos barko dong. Di tatama pa, small town! Mao na diya. Lubluod pa man ka. Biyari, usay sunan dito! Pre Damian, ay, dali ka nakadaog si Paripito. Awa. Dami na. Tinool. Naunsa man. Ako nung matik na. Abtik tas manatad. Mura si pare Peter ba? Peter Rihos. Dali kayo magkakompotsista. Tinood yun si, kanig yun si pare Pet, tinoon. Paspas yun kayo ni taon siya. Tarawa, nakauya po di sa anyos. Doon pa'y 42 anyos nga taga-tuburan. Hubsan yun ang tuburan ni pare Peter. Ay. Ay mo saba, pre. Basing madunggan mo na sa 15 anyos. Porbeda. Naabag yun kay 15 anyos. Biliba sa ko rin mo. Tanan na kumurot, bilib. Bida sa di mo. Sige Bart, kanta ta. Pare. Pare kacho, kanta ta. Atong duwit sa una nga. Second voice ka o niya, ako'y third voice. Okay. Mag-joy tatang to. Joey tang to. Nya, mag-trio tang duha. Believer ako ninyo duha, eh. Ay. Practice kitang may tulo. Mag-Joey tang tulo, mag-trio tang duha. Practice, pre. Practice. Pre kadyo, practice para ba makabihag ko tag 15 anyos. Bisa nila kasi ano, pre. Bisa 42, kukumbati. Asan mo itong berigan mo tiniras putos kina? Asan mo rito? Awa, ayaw mabayaran, pre, eh. Uy, ayaw ko no, Dro. Pit. Nga naman. Sige, pa kayo kwarta. Mao nga akong giklaro, unsa man gyud imong gusto nga ako iregalo nimo gawa sa kwarta. Nya. Unya, unsa may sulti niya, pre? Ingon sa katagay kuno kog tidibir. Unya. Sus, tidibir lang. Unsa pa. Ingon siya ni, apili na lang og chocolate. Tibidir o chocolate? Oo, Ba yung pangayo? Oo, pre. Bidaw niya. Tagaan mo tibidir. Oh, Tidibir. unsa man di ay, gitagaan ako. Di ba? Tidibir og chocolate. Unya? Suko siya. Anong suko man? Dili ko na mo nga kong giyatag. Kisa, unsa ba na imong yatan niya? Tidibir makag-chocolate, pre. Ay, ang akong gitagaan ako siya og Bear Brand Choco. Pungo si Tidibir mo, pre. Baka ginaw! Uy, pre Damian, ikaw man gud ay ni pre. Hindi ka gikan, mare. Ay, dito ko sa eskwelahan. Sa gym ba, pre? Uy, pre, lakaw dahil dito. Ha? Ano mare? Nagipanghatag dito? Uy, naapi, uy. Ugawas sa gipangahatag dito sa gym, sa mga tambal, naapag sila kuan gipahigayon nga, kuan kanang libreng tuli. Ha? Uli gila ka na, pre, dayon. Dali, basig, ginakakaabot dito noon. Ano pa tuon ko ni mo dito? Libre tuli, mare. Sapa dia, oy, tuli. Lagi, ano man? Tuli naman ko, ha? Awaw. Tara. Uy. Tuli man ako. Hala, mo man nagdagway sa tuli. Maog yun. Nagbayuok, pre. Ha, bidal, biyo ko tao noon sa. Di ba, pre? Ang iba bang mga pag-umangkon ba, mga apo, basig na apaywa pa matuli. Sige na, pre, uy. Kay, kung ano ako pa rin unon si Pari Tiago ni mo.
Ah, Basig wa pa to siya kaabot. oh. Sige na, pre. Oh, sa? Wa pa sila matulis pre Tiago. Bayano! Unsa mo ka di ah. Damian, naon sa day ka? Murag nahimuot ka man, uy. Klaro kasi mong dagway ay. Kawaday. Murag kakataunon ka or nagkatawa na gyud ka no? Sa akong una-una nagkatawa ko na kaya nimuot ko sa sulti Marilma. Ha? Bahay ni Tiago. Ngaon sa? Upo na yung tulis Tiago. Wa pa? Parehas mo duha? Ay, Nalim... unsa? Naunsa ka? Nalimot mong gugod sa una. Nalimot nga unsa? Nga, naa din ang usob din ng tuli-tuli. Nalimot ko. Oh, grabe ha, karon pagkakainomdom di ay. Oh, limot gyud ko na, bida. Abi na ako, natuli na ko. Ako maging na silma nga, awa, agod tao, tanawa. Oh, tanawa. Hoy! Di ba kita ni mong Mariilma ang imuha? Oh, yun sa, mura mo nagugumbahaw. Yapag, ganun ka Damian. Uy, wala gyud ka sa Tanawa imuha. sa siya, tanawa sa siya. Usaon nga, nalimot pang ko. Oh, madi ko tuli eh. Hanggawa bitaw sa naong ni mo Damian. Uy, unya unsa may sulti ni Mariilma nga nakakita sa imuha? Ay, igor mo to siya mingon nga, hala, muragi, bayuok. Ano mo ba? Oh. Ahak ka sa bayhana di ay. Uy, Oh, mau lagi. ay, hala halano niya. Pareha sa iyang banad dong, mura sa dagi bayo. Kay wa man sa katumatuli. Tanawa dito. Tanaw sa ko? Biyane. Para wag ni mo eh. Pero pasagdiin na lang to eh. Daklit ra bitaw to. Wa man ka to kaklaro. Ako an kining waka klaro taon kay matod pa niya nga mura ra kuno gibayuok ang ako. Wa to kaklaro. Oh, ngan makingom siya mura bayuok. Ay pataka ra man siya oy. Mura na gibayuok ang imuha nga mura man nag kuan kung imo ran tutukan mura man nagi cancer. Sir, ang taon kanser man. Sam taon kay. Mura man bagong gikemo na upaw man na. Pulos ka lagi hinanggaw da porbida ni mo eh. Abi ni mo dai sita ang akong ikagulaan ba kay tabian kayong bayhana. Ay, og ipanabi kaniya dong. Ako sa ipanabi nga ang bana niya pisot sad. Sudanay di mo. Si alo, uy siya ra may gasulti niyang asawa. Oh, di ba? Oo. Bawo di ka nga sa Mga ato pa. bitang nahibaw, jud siya nimo kay misulti man sa kuniya sad. Amo ba? Kakidot ba ni boy? Natural ra man gana dong kay share ba? Share Islam Pero ba? sir, sumbaga. Basta ay kahadlo, di na manabi. Manabi ka ni siya, aw ako sa nang ipost sa Facebook, tanaw na to 15 makalahutay dugay. Hay! Hindi mo sita. Hamak yun ka na! Abi na ko kamera ug ang akong ako ug ang akong asawa rin ibaw nga wa mi matuli. Nabi di ako asawa daw kang hakabi. Unya? Pre, kamaw di ka mo tato, pre Tiago. Oy, sa huwa mo mga ibaw nga dito ko sa prisuhan. Dito ko nagkataon. Mong dagong tao mo akong gitatuan dito. Ay, kuya wagon. Pero mas nindot na imong agi ron, pre. Kaysa una. Oo. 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 Sa una, wa man to'y color. Wa day Karon color. ang mga tato, kuya naman kayo. Color naman gani, mga tato nga, yung mga ink nila ba, inigbutang lawas, magsigagon. Oo. Na si Parang Damian ay. Uy, pre! Shh, pre! Pre ka! Oh! Kuya, awa ko rin yun. Patato di mo, ha? Pre, marika, pre. Di ka patato, pre. May kilibre di kang paritago. Ha? Oh, Libre? libre na eh. Basta nalay tagay. Patrick kayo. Patrick, ha? Okay na kayo. Ako na isunod na pre. Awe, problema, pre. Pagpili na, no. Na may mga gudig-good, mga mino sa mga tato. Pili dan. Kung sa'yo mo gusto nga tato. Tanaw na ko sa mga kudigo di mo. Yeah. Pili lang, kay sunod na ni, ha? Sige. Sige, pre, pagpili dan niya. Kay Okay. kasunod na ni human ni Parikadjo. Ikaw diyon. Okay. Sige, balik. Sige, pre. Okay. Mana ka, pre? Okay na. Pre. Ikaw na. Oh, Mana mas Parikadjo.
Jo, dutay mo tato, Jo. Bida. Ay, ikaw pa, pre. Sakit pa. Sakit yan, pa, pre. sakit yan. Sakit kayo, pre. Dragon ko na ko. Mao bitaw, mura ni Kilos mo timong naong. Nya naisumpay dragon katol. Taro, pre. Sakit yan, pre. Sakit. Sakit mo. Ay, Dala, pre. Asa mo yung napilian na eh? Kani pre. Kani mo. Nindot mo ni usuron. Sige. Higda. Kada pre, sige kaya akong kahin na mo rin nag-ulbo-ulbo da. Dugay na ko ngandoy nga matatuan ko, ha? Gilangling lang ko, gilingla lang ko kadang kuan ba kanang giling lang ko sa kung gilingon. Galing lang, wa ko yung budget giling lang. Wa ko'y budget, pre? Minus per tiyago kay libre. Ako, galing lang, wa ko yung budget. Libre rin mo, pre. Libre. Sige, nga. Nga. Ha? Nga na ron. Piyong ba? Tatuan ko rin mo yan, pagkakahon ko rin mo. Bida siguro. Piyong ba? Kay basig masakitan ka. Ay, lagi yung liho, pre, ha? Kaya mag-cutting ako sa outline, ha? Sige, pre. Higda! Okay, pre. Asa naman is Damian? O pa man mauli? Ano man ta siya trabaho ron? Ana, nakato naglaag-laag ay. Pero basig tuwa sa to siya mga kumpari. Pero imposible sad nga wa mananghid ng tawhana nga di siya mananghid nako. Mananghid magidunta na siya mulakaw. Suwayan akong apas be. Kung wa ba to silang pari kadyo, to silang pari pets. Akong suroyon ang mga bayan sa mga barkada. Labing siguro tuag ito siya mga kumpari. Ako apason. Hala! Wow! Ninduta na, pre, Damian! Kanindot, yan ako. Okay na mo, pre. Okay na mo, pre. Happy to mo, Wapa ni mo man, pre. Wapa ni mo man. Wapa mo man. Happy to, pre. Wapa nga ni. Wapa nga ni. Gamay. ang ka silang parikadyo. Day, ikaw, day, da. Nakunsa day mo, oy. Ah, Inom na sad mo? oh, Uy. Yati liluan. day. Nagpatato day kadamian. Earths mo na, day, ha? Busa, dugay sa pangpugi-pugi mo na. Pogi po yun si mong mata sa bariay. Lagi. Tato ba ka diha? Para sa, tanaw la, dugay, may kaisog sa ba? Hilom diha, kaisog. Kanang imong gipatato diha, imo pa nagipatuli, lipay pa ko. Day! Nyaward. Paulis ato damian ha. Adto ta magtiwas og sulti pauli. Kalakot. Tao mo, Pritiago. Pre. Mura na nag-umang, pre. Baik-bahay. Hindi ko bahay. Wapa na matuli, pre. Alagi taon, ako ko matuli. Ha? Wapa juga matuli. Ingo mo ko ito sa mga resita ko. Patuli ko, no? Sukom ginigito. Ingo siya, patuli. Alagi ko matuli. Paripit. Para matuon ni si pangalan mo, Kadyo at Tiago. Para tuon ni si Tiago, pausa, pre. Palusa. Puso. Ay, mo, pre. Ida. Pauli siya nga, patuli. Ngarong tao, patuli ko. Pauli dito, day. Ang patuli. Hello na, pre. Bida. Parehas na ta. Pripit. Pausa lagi. Wasa ka matuli. Papasa ka matuli, pre, no? Unsa? Gisingon na. Gisingon mo. Ilmay mo sawa, bida. Unsa? Pausa na ito. Naibawas ko pisot ka, bida sa mo. Buhay. Yan na. Pausa pa yun. Pausa. Karon kayo ni Kulin ako. Karon lang yun ka. Day? Lingkod diha. Ha? Kinsay nag-ingon nimong magpatato ka? Ako rin eh. Aw maayo. Kay di na lang ka mananghid ako. Mister, ba't lang hidup mo nung sa taon ko eh? Natural o asawa pa nimo. Nagtuo kang ikatabo na sa imong pagkaway tuli. Hindi naman nakabot mo sa taon dihang. Kay nga no, dili ba tinuod? Bida sa daan na istorya, eh.
Bida-bida ka pa diha. Oh, ang sabi, maabot mo rin ang atong istorya. Ay naman ang istorya niya. Mga Sa man tao pataka ka ng istorya. Uy, Ay. uwang tani mo. Ala. Saan man tao ka? ano di ay? Ano meron sila? Ambot lang. Ang istorya. Ambot Ako ang lang. tuli. Na. Upuot mo lang kagingon eh. Oh. Saan man ka? Ay, hilom, ay, hilom. Maudjug ka. Paisog-isog ka niya, murag di katalawan. Hilom di ay. Aba, di Sika ay. lang matani mo. Ay, gaaway ikaw na siya. hilom. Ano mo na sila oy? Way tuli. Hilom ha? Hilom ha? Mas may pag, mga matay tanang pisot. Oh. Oy, oy! Oy! Hilom ay. Ay mo pangamong niya! Madamay mo tani niyo! Ay, biging apil ka muli pangamatay niya! Labayo taro! Hilom ay parawag gini mo oy. Ay pagapil-apil diha. Huwag apil! Lagi apil minuta! Apil minuta! Matay ko nung tarang mga pisot! Forbida! Pay! Pagkakanahan! Lagot ka rin! Sulngon ko na sila! Awar! Sulngon ko na! Ayun, dad, mga matay tanang pisot. Ah! Hila mo! Patay kami yan. Mao niya akong problema tao. Gusto itong pagkatuli pero gahi Malikraw mo ang doktor tao. Huwag mo taon kay kuha niya akong pagkapisot. Kay kinilaging dako na ta, tiguang na ta. Mawul mo nung taon ni. Saan na ako, bida. Sabi buhaton ako. Be, paliog. Tabagi ko niyo, be. Bam! Pisot. Unsa man niyo. Unsa man. Sorry. Nako, bam, ha? Damian! Ate Pres! Okay, ang sendo na to karawad lawa. Damian, Ate Pres. Damian. Oo, Chris Damian, Ate Pres. Kanang maulagi. Naagitaw na ni Ate Pres. Kana bang wala pang matuli taon na. Luoy kayo. Nga na nga hantol nga katapusan. Ibawaan siya siyang kumari. Magsinusugay noon sila niya. Iyang kumari, nagaway siyang bana nga si kadyo siguro yung bana. Oo. Oh, kadyo. Si kadyo sa episode sa day nagsinagitay sila hantun nga niabot sa punto nga gitungo ni Mari siya kumari ang taong pisot sa mayra mamatay ang tanong pisot 14 laguta taong Damian ay Pinapil siya. napil siya. Apil taon siya kag pisot. Ay mo pata ka istorya pagkamol ay kamatay ay lang mo pangangin og laing tao saon kuno niya Ate Pres nga kuan man taon saon nga nga uwaon man taon siya kay nagpatuli siya Ate Pres nagahi mo kuno kayo ingon doktor di naman na bay Di naman da? oh gahi na kuno kayo gamit ang chinso bali kuno chinso Kapaita. so ate Ate Pres kadang ganahan ka ani nga way tuli o way pisot. Ikaw, Ate Pres. Ambot bambi na puta na ako. Bam. Ikalay Bawa sa'yo. Ito baga. Kaya di anar ba tao siya? Bam, unsa man. Ako, pisot. Ito Pisot bag, siya. bam. Bam. Yung nagpada, pisot. Unsa to? Di ka kidungog. Yeah. Unsa ko buhaton na to, ani? Siya mo kasulti niya. Nga pisot mo siya. Ay sa ano ko ni paambit para natay ideya. Pambit. Parikas Colusas 3, versikulo 11 ngadto sa unahan. Tungod ini wala na Hudiyo og dili Hudiyo, mga tinuli og dili tinuli, mga lain og sinultihan, mga luog, mga olipon o dili olipon, kay si Kristo mao ang tanan og anaa sa tanan. Katawhan kamo sa Diyos, gibalaan o gihigugma kamo niya busa kinahanglan nga mobati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaabsanon, ug maaghop, ug magmapailubon. Mao na i-share. Sa ito pa, ang eksakto ni kaning pagkasultihan dire ni pagkasuwata dire nga ang ilahang galamhan o ilang balatian o ilang relasyon nagsilingan wala na sila ni ining gitawag og na dire sa kong gibasa nga
na busa kinahanglan nga mobati ka mo sa uban. Magmaluluyon, wa na. Magpapaabsanon, wa na. Magmaaghop o magmapailubon. Kaya magsiningkahay naman. Mura na nag-treat na kanang murag nagbahad na. Oh. Pag pinailubay kamo o kunduna kamo mo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasaylo ay kamo sama nga ipasaylo kamo sa Ginoo. Oh, mao na ni. Ba, importante yung ginawa matuli tanong. Kinahanglan gina kay lain nagbaho ano. Kung ari ka din sa medical nga sa biblical mo na kung gibasa. Pero sa giingon na dire matinuli ka og dili importante ang imong kinaiya kani karon kay kanang ang nagsiningkahay naman ni karon isigbaharay naman eh. Haray lagi. Kamo sa mga asawa. Ako ba sa ninyo kamo mga asawa? Ang kisa sindiran ni babae bisan alaki. Sir, tagasa ko na inyong mga asawa. O ganong imuon pa man ang isyu nga dugay naman. Sige pa mo nagbalik-balik nga dugay naman. Balik-balik ng pisos na natuli naman sa asawa. Hindi iro pa to. Bitaw, kanang na ang daan naman mong nahibaw sa una, dugay na, di man karon pa. Ano, sige nyo nagbalik-balik kay aron ang mga bana, dili ba irita? May irita yung kaya niya. Nga lang kag dul-dul. Sana dul-dul. Di mauwa magandang bana, basta way tuli, di ba? Wala kanya, permina lang ibandilyo. Sige, nagbalik. Ayaw na lang mo, anong Ihilom balik na ka. lang na. Ayaw na lang na. Ang bana nga pisot. Mau yun. Ha? Tahan na, uy. Mau na nga. Manggibana. Anak na lang. Magsige, maningka ka na, magsiningkahay ka, sir, magsiningkahay ka na ng pikas, ay lang palapos sa yung dunggan. Ay, palapos na. Ay lang ito kaya ng gibugaton. Mau yun. Magsige ka na, ay, kaparehas man ni Kwan, kaparehas mo damyanda, huwag mo mga tuli. Kuno ay, wala mo kadungog. Mana lang mo, dahil, bukat ng kahoy, maglata at gabi. Ano, pasimang lang mo. Anak na. Ito na, kaya itong tanong. Ay, nagtagay gibugat. Kuan ra kayo na, kanang ang singa ni yung Ay lang kagpasana na yung problema. pananglitan og makadungog ang mga silingan o makatawa mga sila aw kana para gatang mo pagkatawa nila o baglagot mga sila pumpo sa mga aw yawat ko all kay katong nakasaway ko ingon sa Presilas Bambina may puntan Okay. Oh, nakasuway ka. makalangan ate pres ay Ano naman? Mababaghagpat. ay mo pa mag-isa po larga na truck salamat po na natin naman noon Kulay ko, puzzle, tihon. Subscribe to Dramaturgo.